Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita o miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluyin taon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan o nagantos pagayo. Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinunan kaniya og bingon. Papahuwaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Unya mitubag si Jesus. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi og miluhod sa tubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi intawon ako, mingon siya. Si Jesus mitubag. Dili maayo nga kuhaon ng pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag. Tinuod ka na, Ginoo, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Babayi, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto gyud dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Makagagahom nga Dios, ang imong paghilom sa imong pagadungog sa pakiluoy sa babayi nga taga-Kanaan, nagpasabot ka namo sa imong maluluyon og mahigugmaon nga kasing-kasing. Nagpasabot pud kini kanamo nga importante ang among makanunayon og padayon nga pagpakiluoy aron amo madawat ang imong kaayo ug grasya. Giyahi kami o Ginoo aron sama sa babayi nga taga-Kanaan, makahibalo kami unsay among kinahanglan nga angay pangayoon. Tudloy kami sa pagpaubos o pagkamakanunayon, sa kinasingkasing ang pagpadayag sa among pagsalig kanimo, nga buhaton namo ang tanan alang sa pag-ambit o dawat sa imong makaluwas nga grasya. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share o follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka o ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.